karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play. Dako ang tingog ni Iyan. Unsa may ang gisulti? Nagmahay siya. Kung nganong siya pa ang iyang nagustuhan. May nagusto ang babae si Ian? Oo, doon na. Kinsa? Si Alexa. Unsa? Usbaragot? Kang Alexa nga kong nabati. Nagilitok ni Iyan nga iyang nagustuhan. No! Dili ni mahimo. Mao ka na ang naitabo, Lera. Mauna ang akong nabati. Nakabantay ba sila nimo? Wa. Kaya nagtago ko sa kilid. May ebidensya ka ba nga gisulti ni Ian? Nakuhaan ba nimo siya video? Mao na yung problema. Kay wa na ko makuha eh. Pero sigurado ko sa kong nabati. Nagkagusto sa iyang ina-ina nga si Alexa, si Ian. Dili ni mahimo, James. Kung tinuod ba ng imong gisulti, magka-problema kita sa tong plano ini pamilya, ha? Kinahanglan pangitaan mo pagi. Makasal gid mo si Ian. Sa dili pa siya may bawas tinuod. Okay, sige. Mangita ko paagi nga mapugosis pagpakasal nako. Pero magkinahanglan ko siyang tabang. Oo, sige. Sultihan lang ko. Kung nung sa'yo may pabuhat na ko. Kinahanglan makakuha kag ebidensya nga si Ian. Nakagusto kang Alexa. Okay. Sige. Bye. Shit. Makalagkot. Makalagkot! Hasta si James. Hasta siya. Kinahanglan mapugos na ko si Ian. Nga makasal kami sa dili pa mataw ang among anak. Uy, busing. Panahon na nga mo gawas ka kay misod na si ma'am. Bisit yung kinabi ah. Ako ba lang ni magpwisit? Subaan mo! Pasandi na lang to siya, ma'am mo, uy. Ma'am, masab nang imong gusto nga makalikay ka din niya. Mura naman may mga bata ini, Binoy. Na maog yun. May balik na mo sa pagka-teenager. Pero cute kaya mong duha. Ako gigikilig ninyo. Dili ni maayo, Binoy. Ang unsa man hindi maayo, ma'am. Kini nga magkipuhat. Dili makayo ni Ed nga magbungol mi. Ikaw man sa naguna-una, ma'am. Nahadlok man ka sa gisulti sa opinion sa bakukang sa kong utok. Kalimtan na lang na ako ang imong gisulti, uy. Ang sa may buti mo ipasabot, ma'am. Dili maayo nga magbungol ming duha si Ian. Mangutan naman yun si Ed kung nangunsa na mi. Bitaw sab, no? Sultihan ni mo tinuod. Ha? Excuse me, Ma'am Alexa. May mong disturbon ka? James? Ipatanaw lang ako ang raw footages sa nashoot gahapon, ma'am. Ikaw sa'y papiliun ako para picture sa poster. Okay. Ayaw mo pagsikitay, ha? Uy. Nga naman dahil kung magkasikit mi, Binoy, doon ay basuko. Distansya lang diutay. Minyo na maguna si Ma'am Alexa Sir James. Di nyo na maayo ba nga musikit ka? Ay, tambag hinikala magining ako. Salamat. Dali na, ma'am. Daan pa ko matintal gid sa salbahis ka Alexa si Ian. Unsakit kay gibuhat sa panuway Alexa.
nga nakagusto naman hinuon si Ian niya. Lera, Kinahanglang palayaso ni Tito Ed ka na si Alexa siyang panimay. Lera, Tita Agnes, unsa ba'y nagkahasol nimo? Pero bang lawman kaayo kakihunahon na, ha? Tita, natintal na yun ni Alexa si Ian. Unsa? Lera, unsa ko nang ipanulti mo? Nanawag ko ni James, tita. Nagsusi ko silang kalihukan sa isla. Og mao niyang gisulti nako. Unsa man, ha? Nabati gyud ni James nga misulti si Ian. Nga nag-struggle si Ian. Kung nganong si Alexa pang iyang nagustuhan. Unsa? Kadakong iskandalo ni ini sa pamilya ni Ed. Kung mahibaw-an kini sa ubang tao. Mao gyud na, tita. Pero mausab kini ang makaingon nga palayaso ni Tito Ed sa Alexa. Kiklarong makaayo ba nga iya gitintal si Ian? Dili mahitabo makagusto si Ian niya kung wa pa siya magpaduding sa anak siyang bana. Galuod-luod lang bayhana. Onya, unsay plano mo karon? Relax lang, tita. Nagkinahanglan na lang kong ebidensya nga tinuod kining gibalita ni James nako. Pictures or video lang ang maayong ebidensya ni Ana Lira. Yes, tita. O kinahanglang makuhaan og picture sila si Ian ug Alexa nga naggakos. Nagkiss. Ay. Bossing, gidanon ta kag mani. Maayo na lang di ba makapugong sa imong kagutom. Ay naman sa Binoy. Hindi lang kumusulti, Bossy, kung hain na si Mama Alexa. Hindi magamusulti. Masuko niya ka. Mas masuko ko kung di ka musulti na ko. Pero, Bossing, kung gusto kang malayo ang imo pagbati kang Mama Alexa, kinahanglan di na ka magunahuna niya. O di na sab ka manghilabot sa mga buhaton. Nag-unsa lagi siya? Pero, Unsa man, ha? Musulti ka o dili? Unsay gibuhat ni Alexa karon? doa sa kwarto ni James. Unsa? Ops. Ayaw lagi hugawang hunahuna. Nagtanaw rin sila sa mga pictures nga kuha nila. Si Mama Alexa ang gipapili. Mao ba? Lakaw. Palayaso na ko nimo. Apilog tanaw sa pictures. Sultihi ko kung mayo bang pagkakuha. Busing, di man ako trabaho. Imo man na. Unsa man, Binoy? Mutuman ka sa kong sugo o dili? Sige, oy. Ako lang unay busing karon. Kining tulo. Hay man ini ang ganahan nimo para poster. Kining usa? May ka man sa mo pili. Nindot kaya mong smile din eh. Okay na ba na ako napilian? Magawas na ko. Ayaw na. Hoy! Nonsaman mo! Tuwan na. Kana o sagpaan yun na. Mayo ka na kaya ako'y nakakita. Sorry, Ma'am Alexa. Gani bang bastos ka man kayo? O sa may gusto ni mo, ha? Nga isumbong taga sa kumbana? Ma'am, sorry. Walang na ko kapuging akong gibati. Saba diha! Pasalamat kang ako nakakita. Ngagihag ka ni mo si ma'am. Iko si bossing pa, anapiti ka. Ayaw na ni Kusba, ha? Ayaw na pakita na ko. Nga nang imo maghihag ka ng akong agaon. Ay, pagkapil-apil. Nga no lagi? Nagkagusto ko ni Alexa. Dapat man. Gusto ka mo puno sa problema sa kong amo? Kinsang amo. Secret. Napanghipos na o panglayas na mo. Okay. Ayos. Perfect na plano. Hello?
Alam ka sugo kung may bawa ka nga magkagubot sila si Ian ug Alexa tungod nako. Haba? Og nga naman suko man ko. Gihaggan ko si Alexa. Nya nakakita si Binoy. Unsa? Og siyempre, kung tinuod nga laom na ang pagpati ni Ian kang Alexa, masuko gyud kini. Sige, andaman kong daan ang akong cellphone. Nagkinahanglan kag ebidensya, dili ba? Bastos! Bastos! Hoy! Nganong imo man ang gihagbong ang gaang? Palayasan na sila si James, Ian. Palayasan na sila. Ha? Nga naman. Giunsa mo ka niya? Ha? Giunsa ka ni James? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!